Good evening. Ayan, nagluto tagkan ato ang sudan karon kay lawoy basoy. Naglata sa taog gabi or karlang nga puti. So man ito ingredients: kalabasa, saluyot, og talbos sa kamote, og okra, og ang pinaka special nga bagong harvest ang patula. Yan, patula. So sa mga wala kabalo sa pagluto patula, so inanion lang pagluto sa simpleng luto ang lawoy. So human naman kog hagpat, so kini mga tangkay-tangkay ang iyahang mga gipangkutluan, mga ginamitan. Dili nato ni siya basta-basta ilabay, ato aning himuon og fertilizer sa atong ubang tanom. So ato ni siyang ibutang sa mga punuan kay malata ra ni siya, so mahimo ni siyang fertilizer pampatambok sa atong tanom. So mo ni akong mini garden, simple lang, wala kay nako gihawanan para dili kay siga sa mga kuan kugyan og kamot. So natay gamay kuanda, alugbati, atsal, tapos tangkong, limonsito, og tanglad, og unsa pa nang na kapayas. So mao lang na. So man akong ginabuhat basta magluto ko, di ba? Kugihan lang gid ko mananong tanom. Kay kugihan biya ko mukaon. Pero tapulan ko mangayo kay wala gyud na sa ako nang hilig og ngayo. Ano, sa maningkamot tagtanom. Kay kugihan man ta magluto. Nindot pud ning natay kuan binuhi tinanong. So after a few seconds, nalata naman ang atong karlang, ilunod ang kalabasa ug ang okra. Tapos na din ay subak atong salina mo nga fried chicken. Akong gisubak para pod nilami-lami sin ana nilutuan sa mga pobre. So shout out din ha sa mga makarilit ani akong gibuhat. Then ang akong kanon naluto na, so ato ang ibton kay sayang no, tipid tas kuryente ko tay pangbayad. So after ana, hulaton lang nato nga maluto ang kalabasa ug okra. Nato taliluto ana medyo humok-humok gamay din ilunod ang patula ug ang dahon sa saluyot. Muna sila una is kuan lunod before tong talbos sa kamote. Kaya ang saluyot ug ang patula simsimra na sila. Mas okay gani ko saluyot ang una nato butang bago ang patula. Kaya ang patula dali ra na siya malagta. So pinaka nice kay na. Pasensya na mo sa kong background kaya kung anak na nawag. So pagkahuman na mo na siya tong gilunod. So hulaton lang nato pod nga maluto ng saluyot. Pag okay na ang saluyot, mga pila lang ka seconds, dili po totally lata, kay wala na sustansya itong gulay kung sobra kalata. Ay nato ilunod ang pinakalas, which is ang talbos sa kamote. Anyway, ang ako din kipangkuhanan na lamas is luya, kamatis, then wala ko'y sibuyas. Pwede na siya butaw sibuyas dahon, mas lami. Maginay siya ilaw kung wala ko, bumbay, depende sa inyo kung salay na. So ako luya arad gid na. So mo na ni ang finished product sa atong lawoy, basoy, lasoy, unsa pa tawag sa inyo ana. So presko, tamis ang lasa basta bagong harvest ang gulay. So thank you, this is for today's video. Anyway, lami siya. Pahabol. Thank you.